Nobyembre 10, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy, nga magsulob og mga bisting tag-as ug buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo at tubangan sa mga tao, labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga naghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga naghulog og daghang kwarta, ug unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog ni ining kabus nga biyuda, kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron siya mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.